Naaras Domar guys, so lagi mo assignment. Dapat isang classmate siyang kauban dyan. Kani sila guys, kay naat sila i-buzzer. Grabe. Kani si Marjorie, bisag di kalakaw na i-buzzer. I-buzz, nga kunong di na alam ko na sila bijaan o pasagdan. Sus kani, di si po na mahimo nila guys, oy. Kay gagmay pa ni naanahon dyan. Wala gud ni sila inahan dyan. Sila amahan kay na priso. So loy gud ni sila. Na sila i-buzzer. Kaya tagsaram lagi mo nice na itong dagat. So, dako na nagsori-sori guys. Nawa niya itong kagat-ngutan sa itong mga tiil. Ako na din yung dati. Ito yung pagdili yung sabi. Oo, sabi. Lakad na, sakla ko yung lakad na. Lakad na. Uwa, ito. Buntang to ha. Hi guys, karon day nang halugat si Inday og isang ipasalubong ni Marjorie. Meron na sisag mga Barbie. Dali mi sa kwarto ni Nana guys, sana wala lami nagkulor isang guys, kanang na dirty white na di na jud puti. Mura na classroom. Wala na kuno classroom. Barbie ani wa. Kana there. Gamit rin ni Barbie. Anong Barbie uli ni Lima? Nada kay Barbie, ay gani hatag nimo. Ang display man na day. Bawa na. Ato na panghatag din sa katungtos sa ako. Sa katungtos sa ako ng gilabhan na. Sa ganahan dana, mula ka kana. Kana yatag na. Barbie. Laki man na. Laki babae. Ikaw yatag na ni sa to. Syagit na. Babae or laki? Kanang duha. Sa magbana. Tama medyo na ka. Ne! Para maminyo kuno ka. Huy! Ako ba? Ha? Ate, Bayog laki. Para kuno maminyo ka ni. Ako mo ka nagpalingkod. Oo ba? Ganang ka? I really accepted. Butang anak na ha. Parang tanaw-tanaw ni siya. Ay, kinanglan di makalakaw ko. Parang ako Prince Charming. No? Siya hala si Barbie si Ken. Ano siya? Hala. Nagikilig. Mami. Naman, wag man ka nagpalingkod. So guys, that's Zomar di ala sila baso. Si Marjorie ug si Jaggy Bash. Aran yung hiris kay dagko na kunong kabaw. Ano kunong hapa kunong atimanon. Sus kinalang pangyapo na sila guide in town. Ano lisod ka ni mga kon kasi manay angay patulan ning baser oy. Diyan sa luto dai ko ano nila oy. Kay ikabuhi ko. So kumahigop og kanang utang Bisaya ba. So salamat tay ka Ate Edith ug kang Ate Gingging guys sagda silag ka ng utang Bisaya kay kasbukid jaha laging ginabtan di ang giutan. Malipay sa Marjorie ni guys kay wa pisa ka kanog ka ng utang Bisaya. Ganan si Zawog nilawoy guys labi na og nay Carlan kaning gabi ba ganas Marjorie dani so kamiras Marjorie mo kaana ning among utan oy. Jomar di ka sumkagutan. To na damay ahang nabutan mi dari kuan. Nga utanan na hindi kan siguro sa bukid ang iloto
Nagtangan na hagbuhat nga pilakas. Diya ganina kay ni kami dito sa Tagbilaran, amo kung itikawatan si Kuan, Jomar ug si Marjorie diya. Si Kuan gananda ni si Jomar gananda ni pagkain na. Hi guys. Talaga rin ko sa akong Kuan. Una-una naglagaan kay ako nang lubag na oy si Marjorie dahil si Jomar. Pitan. Utara di biskut na usually di orang hebat kunci kan Kaya nakanik guna guys. Arang lamay sabaw sa ahong utan nga Bisaya bisag tulo ra ka klase. Sa naay green. Ja. Ako guys, saluoy lang po ko ni Marjorie kay usa pa ka PWD ja. Grabe dyan ni mga baser ba. Ug ni Jomar kay ilang gi bash. Kinana na ko na sila okay nang borag na ko na sila silang kaugalingon ko no. Kay dagko na. So di man na pwede guys kay kailangan pa dyan na guide. Diya, di po guys ang konsensya oy, di po guys ang konsensya nga sila nga pasaldan kay bawa naman ta nga wala sila inahan diya, yang pa panapriso pa diya, inganaan at pa diya i-abandon na. So tiya bagad po na, di po na mabuhat guys. Kay kanang mga bata ana po nang napamahal kay gagmay pa na naana mo po na si Kuan, si Marjorie ug si Jomar. So guys, mao ni ang lamesang kaan kay nakaluto lang kog nilaw oy. Diya, karong Sabat si Jomar ron ay jang classmate nagduwa. So na magay mga daghang nangita nga di ko nakakado sila eh. Apel sa ang vlog. So nara sa dari guys kanunay. Kanang na ay asa man din na sila na papayon nga di man lang dyan na. So asa ko na po na sila. Hindi man na pwedeng ibuwag guys. Samot na dyan siguro ko nito ibas. O kanang na ay nang ilado nila na ang ilado na sila na so napagalingan nga kasagdan ako no na isang mga anak di po ko nga na oy ana nga di sila pwede nga napay mga basher nga ibas po sila kay nga na maulay ko no dagko na ja ako kay sa na kay po sa konsensya nga kay wa ko nga wala inahan ja o na po wa pa si amahan kay na preso ja pa dong i-abandon natin abandon pod mo na nga ang gi-vlog sila karon na dari kita man jud mo na sa Jomar ja napod si Marjorie. Pakana na guys karon nagaman na kaon ako sa una kay nabuntas day kuskuan kanang na ibiyahe. Ja. Dito sa Cebu kay amo mang kaon kanunay kay puro man lagi karne. So man nga naglawoy ko ja. Salamat tay sa nagdadari utanon. Kang Ati Edith siguro niyo kang Ati Gingging. Na may daan utanan dari gitungtong sa kuanay. Lubatin ja. Sa yuti o ka ng gabi. So, arang namias ang kaon. Kay, iwan na taning atang naandan nga nila uy. Hatod to. Doon sa duhara na may bag ng usa. Ha? May bag. Silang tuloy ang matay. Ha? Silang tuloy ang matay. Ay, project di ay. Nandito na. Nakalipat ko. Ko nga project. Ano itong palituguan? Pilang tulong may nagpudod. Project. Induha sa kajdot. Ha? Butog na sila ni kaya niabot na kami ito. Mga sa kupay ka. Parang sila project ko na eskwelahan na si Luto. Sa luto ni mo sudan day?
Hi guys! Last Marjorie, hagijang loto, nanay sidan, pinirito na. Ay, sana, ginisagi ka na sa koan. Diyan na, siya nilaway ka na siya na guys. Pinirito ni dyan gabi. Mukha ulan. Kanyang gabi guys. Pinirito na Sa ni ibaw mo nga. Mao na akong unang paborito. Diyan, danay pa sa lubong sa imim ni dyan. Napailakis likod. Diyan sa may kasulter ng pasalubong ni ate. Thank you. Malakana. Kakana pa sa gutan kay nagutan ko dali kay kabuhin ko sa biyahe guys. So thank you for watching. Sa mga nang bas dani Di mo maloy dana nga wa pakalakawon ja. Inyong ingnan nga ipaabandona ni Juna ho. Tiyaw ba pod. Grabe mo ha. O basig na may kasuko ni Marjorie de Zumar. Azon na po dito kay makagaba na. Ngayon lang jud makagaba din nga ni guys. Bitaw nga ako. Madlok to ko mang hilabot daning mga PWD kay baw ko nga dako to nagabas Ginoo. A few moments later. Hello guys, good morning. Tara gamong dagat arang tatinaw manibaw sa kuan lang hanap sa isda. Dagang isda Nga ni kalinaw karon wa di ka badbawd. Sana all nga ni kanunay aron di mi ma-stress. Grabe dagat nindot ka adurong panadaghag isda. Uy na isa sa atin ronday. Ipat sa dan ko ni. Tiyo guys, gisahang imi mo bahaw. Tara ma, naghanap ka yung bugaong Nara dyan tengod sa amang likod, sa amang bahay. So guys, morning panahon baos na pud sa kuan among danasan tong naging simana nga halos ma-stress mi sa bad nga rakadagket ni sud na sa among kanang likod. So karon, yan ini pud kalinaw. Isa siray, iksan. It's sun. It's good. Okay, tuwa kang foreigner guys, naligo na. Wala. So guys, diya Zumar diya. Magimog project. So, mana darag mga nangita nilang duha, jar Zumar. Diya sa Marjorie kita pong ganina nga nadad to nagkuan. Timing pad guys kay ning kalit ni nung pag-uwan. O sa may tuwak ni wana labay ra ni. Ning buto ang transformer guys. Kaya dito hapon. Yung araw ko sa hamay, angay isoroy-soroy guys. Kaya hindi na ka ma-sunburn. Kaya karon naligo ni. Kay stress o panuhot. So ako guys sa ligog dagat pagdadyo ko kanang makukot natay masima-sima maratag bang dani libot. So tangtang sa di ko grilo kada ko grilo ari. So guys, karon day maligo mas inday dagat. Kay murag ning bad ganina ning uwan ja. Nawalan pag-uwan ni init tapod. So time check alas 5 na rin sa hapon. So wala ka jo init. So dami span guys. Yari sudo sa among bay. Ja, dugay-dugay pidwa makaligo kay mga ligay ting habagat na. So mani bad karon. Igo radyo na siya pero kanang di ka di maka tumba o kuan maligo ka. So kuan ron low tide mga dami sa lajo-lajo.
So, masama guys, nakaligod ng dagat kay dugay-dugay ni wa makaligod dagat, nakaligod na katong diri pa sila sa nanay. Diya karon na po. So, yun man lagi silang kaning dagat tambal. So, sinawa niya itong mati-mati dani mga panunghot. So, darami sila jo aran ni istoryahan. Pero sabihan niya ang kuan jo. Nagbutang ra ko kuan try para to sila jo lagi kay kuan ka na ay nag-vlog sa iyo. So, gibutan sa Mika, kangit-ngit guys, mga lasay sa siguro jud ron dya. Sap na agkuan, sap na agadlaw. So, mo ni among kuan guys, among dagat karon. Pwede ra maligo. Dya. Nadis ma'am di maestra nga among borders. Maligo po sa Janiapos din namo. Dya. Lami lingkod-lingkod dari guys kay kuan ka na ay Ako na din yung dati. Ito yung pagbibihin ko na din. Dapat na, takla ko yung lakaw na lang ka na. Oo nga to, buntang to ha. Hindi mga siguro to. Naarap dito ba ako? Sila ako dito. Pwede din lang sa paan di ko.